Sa kapitong bulan ni anang tuiga si Ismael nga anak ni Netanias ug apo ni Elisama ug sakop sa harianong panimalay ug usa sa mga pangulong opisyal sa hari miadto sa Mispa kuyog sa napulo ka tawo aron pagpakikita kang Gedalias nga anak ni Ahikam. Samtang nagdungan sila pangaon didto sa Mispa, si Ismael ug ang iyang mga kauban milanit sa ilang mga hinagiban ug gipatay nila si Gedalias, ang gobernador nga gitudlo sa hari sa Babilonia. Gipatay usab ni Ismael ang tanang mga Hudeo nga didto uban ni Gedalias ug ang mga sundalo sa Babilonia nga hiatlan didto. Sa pagkasunod adlaw, sa wala pa'y nakahibalo nga gipatay si Gedalias, miabot didto sa Mispa gikan sa Sikem, sa Silo ug sa Samaria ang 80 ka tawo nga binarbasan ang ilang bungot ug gisi ang ilang sapot ug samaran ang ilang lawas. Nagdala sila trigo ug insenso aron ihala didto sa templo. Naghilak si Ismael sa iyang paggula sa Mispa aron pagsugat kanila. Sa pagkasugat nila, si Ismael miingon, "Dayon, ug tan-awan ninyo si Gedalias." Sa didto na sila sa sulod sa syudad, gipamatay sila ni Ismael ug sa iyang mga tawo ug gihulog ang ilang mga lawas sa atabay. Apan may napulo ka tawo sa pundok nga miingon kang Ismael, "Ayaw intawon kami patya, aduna kami daghang trigo, sibada, lanas sa olibo ug dugos nga among gitaguan sa kaumahan." Busa wala niya patya sila ug ang ilang mga kauban. Ang atabay nga gihulugan ni Ismael sa malawas sa iyang gipamatay mao ang dakong atabay. Binuhat kining atabaya ni Hari Asa silbing depensa batok kang basa nga hari sa Israel. Napuno ang atabay sa mapatayng lawas. Unya gibilanggo ni Ismael ang mga anak nga babae sa hari, ingon man ang tanang tawo sa Mispa nga gipiyal sa pangulo nga si Nebuzaradan ngadto kang Gedalias. Gibihag sila ni Ismael ug unya mipanaw sila paingon sa yuta sa Amon. Si Johanan nga anak ni Kareya ug ang tanang pangulo sa kasundaluhan nakadungog sa daotan nga gibuhat ni Ismael. Busa uban sa ilang mga sakop, gigukod nila si Ismael. Naapsa nila siya doon sa dakong linaw sa Gibeon. Nangalipay pag-ayo ang mga binihag ni Ismael sa pagkakita nila kang Johanan, kuyog sa mga pangulo sa kasundaluhan ug miikyas ug midagan sila balik sa agi ngadto kang Johanan. Apan si Ismael ug ang 8 sa iyang mga tawo nakaipsot paingon sa yuta sa Amon. Unya giatiman ni Johanan ug sa mga pangulo sa mga sundalo ang mga sundalo, mga babae, mga kabataan ug ang mga yudoko nga gibihag ni Ismael gikan sa Mispa human niya patya si Gedalias. Ilang giatiman ang katawhan nga gidala pagbalik ni Johanan gikan sa Gibeon ug unya milakaw sila tapos makapahulay kadiyot sa Simham duol sa Bethlehem. Nagtinguha sila sa pagpadayon ngadto sa Ehipto aron paglikay sa mga taga-Babilonya nga ilang gikahadlukan tungod sa pagpatay ni Ismael kang Gedalias nga gitudlo sa hari sa Babilonya ingon nga gobernador sa nasod.